Day, para lahi sa magyod ko, di na magyod ko kahit mo alam mga butanga. Huwag na agay manguyab nimo. Ay, bitaw pa da, kay bungol sa ko. Kay lisan dungo, oy, importante ni ka sa akong kinabuhi. Nagmatalag buntag. May paning ates kay sinaw pa among amo gigarayas na suslo yang ati no. Sidag na imisita na yahay kiyon. Mura na yung nagpaano ganing paano sa itlog mo, nung lata na. Ako gigidana. Ang amo na yan. Punta pa ita. Si ma'am ra balo. Si ma'am, 65 ma'am. Sir, Wala wala. na kasalan. Para paralyze na. Sus ay hayag sa Pamisitahan, pamisitahan na si sir. Ano yung daganan? May lagi tumay butsoy ron. Mara Butsoy ba? ito, ah. Oo. Iba na amo di istorya nga. Mara Si butsoy. ma'am na naikuan ko Na si ma'am, no? Butsoy ang driver sa kuan ba? Driver balhabal. Tinuod, tinuod, gini, no? Apa sing abot ro kiningon sige nga mare. Ah, ba ito, ako man. Sige pa abot ta abot. Kanayo ko trabaho. Maningid lang ta. Maanak na. Magpagwapo sa kudaan. Mamisita ko ron. Mo masuning balay ni mamo. Misita ko. May kanay sikyo. Chip! Na si ma'am, Chip, misita ta ko. Si ma'am, misita ko ba? Mamisita ka? Oo. Asa ka ta akong ingnon akong ang country. Oh. Boss. Nay mamisita ko no ni ma'am. Kung may problema kay tabante ta diri, tagol tong amahan, namang amahan ha. Anangin sa kuha ko tagon. Kini ron, gamit ini ron. Ay kira na may misita sa mga anak nga. Babae ba? Tuta na kanang bana pero ayos naman na. Sugot ka misita ning Butsoy na Butsoy. Oh. Bahala na ko nila. Pamisitahala na. Ah, sugot di ay. Ako balik ko nito tay ha. Salamat tay. Akong ingnon to tay, sugot to. Sige sige sige. Yun na pa, ikaw ang misita? Ako rin bigitugyanan din sa tao sor. Sa pa ni gwardiya, pero ako gi magpasod sa tao dito. Beko na yung kamot. Ah, sige so. Tama gi namin si kanang dagdagay muha gro na. Kana di na. Dato kini kana di ay. Tuni buong kumus nilas. Sige, boss. Sold lang dito, boss. Meron. Manila, malimpyo eh. Daghan mo pa yung kay sagbot, napay sagbot nga. Nasuod ako kayo. Nalimpyo ta diri, samok-samok wala mo. Nagusam ka diri, kasamok ka mo. Pulon ka ni usil ni kron, samok-samok kay bawang nalimpyo ta diri. Di mo kuan ditso-ditso mo suod mura mo kinsa. Mamisita ko si mo amo agaon. Kung nasulti na yung kagay na kay bao ta, di kay magsikibaw na limpyo ta diri magsimok samok-samok. Usa ako tawgon. Madam, naay mamisita ko noon mo, madam. Sige, pasudla lang. Sige, sod. Remedyohan nyo lang si madam ron. Sige, sod, sod. Dayon, dayon. Pagwapo sa ulo. Tama na, tama na. Tama na, ihay mo kayang kay. Pagburong ko eh. Di na makakahimo. Tama na. Tama na. Ma, tutoy ko ma. Tutoy ko ma. Wala kaya angay oy. Tiguang na ka. Ma, papa lagi ma. Tutoy lagi kapi. Ay, adto na mi kay humana mami. Ha? Ay, humay ka na tayo ng mais. Akong nilong agad. Mais pa yung konsuma. Bungol ka? Unsay kubal? Adto na mi. Unsay mani?